Ang pulong sa kinabuhi karong adlaw ni nga Martes sa ikaapat nga semana sa pagkabanhaw sa Ginoo nailinya diha nga angay natong kapamalandungan. Ingon ang atong Ginoong Hesukristo, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Duha ka pulong ang ato nga patighugan sa atong mga pamalandong karon. Primero kining giingon og pagpamati, listening. Ang kalibutan karon saba na kaayo. Banha na ang kalibutan. Ug ari ka sa social media, banha. No, daghang mga kisaw, daghang mga intriga, daghang mga chismis, daghang mga fake news. Grabe ang fake news nga may katap karon. Nga umutan-aw ta sa social media, umutan-aw ta sa atong Facebook, umutan-aw ta sa mga newspaper, maminaw ta sa TV. Usahay di na ta maka-distinguish unsay tinuod nga balita o unsay dili tinuod nga balita. Usahay makatuo kita sa balita nga murag tinuod pero dili di ay. Mao kay ang kinaya sa fake news. Mao nga importante karon ang gitawag og pagpamati. Pagpamati. Iyon na Ginoong Hesukristo, ang ako nga mga karnero, akong mga karnero mamati gayod kanako og sa akong tingog. So pagpamati sa tingog. Kinsa mang tingog ang kanunay nato nga gipamati diha sa atong kinabuhi. Sa atong balay daghang tingog, sa atong neighborhood daghang tingog. Nay mga tingog sa atong mga silingan nga sige giyaw-yaw sa ilang bana, sige giyaw-yaw sa ilang anak nga badlungon, sige giyaw-yaw mga asawa nga sige giyaw-yaw sa ilang mga umangad, daghang mga tingog nga atong madungog. Pero ang the best nga tingog dahil nga atong pamation, ang tingog sa Ginoo nga maayong magbalantay. Kay ang mga magbalantay sa karnero sa panahon ni Jesus ug hangtod karon, importante nila sa mga karnero ang tingog sa magbalantay. Mao nga ang mga magbalantay kaniadto ug hangtod karon, familiar, kinahanglang familiar sa ilang mga karnero ang ilang tingog. Kay mao nay sundon sa mga karnero. Kita, namati usab kita sa tingog sa Ginoo diya sa Biblia, sa balaang kasulatan. Namati ba kita sa tingog sa Ginoo pinaagi sa atong mga pag-ampo, o namati ba kita sa tingog sa Ginoo diya sa liturhiya nga atong gisalmutan, labi na ang santos nga misa. Unya ang tingog ra ba sa Ginoo moabot diya sa atong kinabuhi sa gitawag og kahilom. In the silence of our hearts, in the silence of our minds, it is in silence that God speaks to us. Mga pamati sa tingog sa Dios, pagbaton og kahilom. Matakaron og unya. Kay diha sa kahilom, mabati nato ang tingog ug ang buhing mensahe sa Ginoo nga naghatag og lamdag sa atong kinabuhi. Gaygon nato ang Dios ang atong maayong magbalantay o paminaw nato ang iyang tingog. Tingog sa magbalantay.